Usa ka 77 anyos nga lola nga giilang The Walking Store tungod sa iyang panginabuhi nga musuroy bisan unsa diin makaabot usab siya bisan asa gihimo kini niyang ehersisyo aron magpabiling baskog ang iyang lawas. Ato siyang ila-ilahon pinaagi ni ining report. Mga burluloy, sudlay, alpiler, dagom, hilo, arios, pugong sa buhok, magic sulod kuno ug halos tanan nga magikinahanglan anaa sa bag ni Lula Corazon Siroy. Naabdan namo siya sa Cebu City Hall ground diin anaa ang iyang mga suki. Mas ganahan kuno siya nga magsuroy-suroy sa nagkalain-laing dapit kay doble ang iyang igo. Mahalina na siya sa iyang tinda ug maka-exercise pa. Maong gitawag siya nga tindahan nga naglakaw o walking store. 20 ka tuig na niya kining gihimo gani giklaro ni Lola Azon nga supak ang iyang mga anak nga maglakaw-lakaw pa siya tungod sa iyang pangidaron. Gihatagan usab siya sa iyang mga panginahanglanon aron dili lang musuroy siyang gitinda apan mulighot yun siya. Suko man mayo. Suko na. Okay. Ako rin inahan musukog anak. Ganong naman sa kapatuon nila? Magkuhan man ako, manghupong man ko, manghubag kong mga kalawasan ba, basta mag-istambay ko sa balay. Sa edad nga 77 anyos, wa pa'y gipamati sa lawas si Lula kay gaamping kuno siya siyahang pagkaon. Itan. Wala kayo sakit, high blood. Awan siya man nag-blood nga, sige maglakaw. Alang kang Lula Azon, ang paglakaw mao'y naghatag kaniya og kabaskog busa himuon niya kini samtang makahimo pa siya. Doon na siya'y tambag sa mga sama kaniya. Kanang sama kanako nga, nagsigirag lingkod to, ayaw mo pag-practice, practice o gamatay. Lakaw-lakaw sa mong ginagmay, mong tinapol. Si Lula Azon ang nagpakita nga dili babag ang pangidaron sa pagpanginabuhi apan gikinahanglan usab nga mag-amping. So, amping lang yun ha, amping nanay. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.